Sa ka pangutana kay Pwede duhaon. Ay usaha. Kanang sa akong classmate nga ka-chat na ko gabi, sister yun. Samantay mo tong Valentine's? Dili. Kuan ka nang nagpa-convert siya Muslim nga wala lang. Nagpa-convert lang daw siya kay na-discourage siya sa Katoliko. Lalaki. Unya, ang iyaha is murag iyara pong kagalingang opinion nga okay ra daw sa iyaha wala lay kay i-practice ka relihiyon more sa gitiyas as long as di daw siya makapasakit, di daw siya mo manaot sa isig katawo kay para sa iyaha mura kuno wala ray Ginoo. Mamatay ra kuno ta sama sa kanang manok nga mabalik ra pud sa yuta. Mura ra pud kahoy nga wala lang kuno magkamatay kanang wala gyud ay kalag dili siya mutuan na. Ya, muna iyaha nga murag nalibog siya ng dapita nga Naa Ba Gyud Ginoo. Ikaw, Sister Ebs, wa ka naglibog, Naa Ba Gyud Ginoo? Wala gyud. Brad Adam. Budget. Kamusta talaga gamay sa Brad Adam. Dako Kaya basin ka na siya kay laki ra ba nya ka na Muslim gusto mo dagag-asawa. Basi gusto lang na siya nga gusto daghan siya kasawa. Kaya aron legal man nila basta daghan asawa. Kaya sa mga Muslim. Tayo pa converse lang Muslim. Mo bitaw to sa akong amigo akong sangay si Jeffrey Hamza. Mo ya toyo. Para rin daghan kasawa ni. Napay kay puno kuya kay naa siya kanang mga nadunggan nagipod niya nga mga storya sa mga pare. Nya kanang kuan pag ingon diha niya nga kanang para niya walay Diyos o walay kalag udi man na mahitabo kay wasa ka bantay nga do na may daghang giyawaan gani do na magayawa Ginoo pa wa kana din gipanggiyawaan de mga espiritu man nya kanang kalag espiritu na nya anong na may daghang kanang gipagawas ang yawa nya das Biblia to ang Muslim to di dim to nga na may mabasa sa Biblia diha nga ang katong si Kristo iyang gipagawas ang mga yawa diha sa usa ka tawo nya unsam to dili wala day mga butang nga espirituhanon unya kana siya kung ingon siya way kalag mo nang ingon siya wa say Ginoo kay kinsa man naghimos kalag kung way Ginoo wa say kalag pero naa may kalag di naa Ginoo kinsa man naghimos kalag mo na nga sa ato pagtuo kay ato tinuhuan man ni ato sa atong pagtuo do na gyud Dios nga naghimo sa mga butang nga dili mahimos tao. Mo nya ako lang ipasundan ni Brother Adam kay sa kuan pa Brother Jeffrey kana na ang pinto ra pugay ang pagistorya nga murag wa na lang gyud kuan ba wa na lang gyud siya gamit sa iyang kuan ino na to intellect no. Tungod kay ang iyang analogy sa magmanok sa magkahoy timan ana to nga wa gyud intellect no kanang mga mananap nga istorya gihimong analogy sa tao tungod kay kitang mga tao sa tanan nga mga adunay gininhawa ang tao ra adunay bugtong free will and intellect sa mananap mayon ka nga mga unggoy mayon ka nga mga unsang mga mananapa dili man sila wa man sila rational kita ra man ang katawhan busa tungod kay ang katawhan adunay gitawag nato og spiritual soul no so ang human being ingon nga composed of body and soul ang soul na to endowed by the power of intellect and free will mo na naka-diferensya sa iyang gisgutan og samag manok nga mamatay lang wa dayon dako gyud sayop tungod kay ang manok di gyud mangwinta ang manok di gyud mingon ang manok nga di ko magpadaol dito sa balay kay daghan kay manghinol nga mga itlog ari ra ko diri pitaw di gyud sila magapangwinta ana pero ikaw igsoong sister no sa nangutana diha magapangwinta ta oy i-differentiate gyud ang imuhang analogy nimo tungod kay layo ra man kaayo kita na magpaakan ta umigas gamay mo yaya gyud kadayon unya makahon na kangano kang gipa ako no sa tupan nating amigas dinhi makapangwinta ka pero ang manap di gyud intawon kapangwinta sumana sister na atay espirituhan nung kalag diin katagan ta sa Ginoo og pagkwinta sa mga butang busa mo ni nakalaglahi kanato kay ingon ana nga sama lang data og mananap o mga kahoy nga mamatay mahanaw lang aw dili na ta ingon ani nga mukwenta pa ta
Pero ngano ni develop ang kalibutan gumikan sa atong pagkahibaw mo kwenta. That is the power of our intellect and the power of free will given by God to us. Dili ni gikan sa usa ka tawo, dili gikan sa usa ka mananap, gikan kini sa Dios nga matud pa niya, let us make man in our image and likeness. Sa imo dili ka motuo, pastilan murag yun og kaning kuaning imong prinsipyo karon, murag nitupong ka sa mananap nga sa malag manok nga atakihon sa kanang gitawag og atayon Brother Jikyo, kalitlag hagbong Idunlok. inguna na ra imong paminta sa imong kinabuhi, alis di ka na sister kay dili ka na kuano, dili ka na maayo nga timan na to kausa ta mo labay ning kalibutan na hatagan tag free will and intellect sa Ginoo. Mabitan nang ni text ka ning utana ka tungod kay nakapaminta ka. Pero imong ibutang na imong level sa imong espirituhanon nimong kinabuhi ug sa mga mananap, usba ka na kay that is wrong paradigm. Lagi Okay. gamay Okay, baya por nang gamay. ko ano ba pahinumdum niya Reminders. nga timan nga usa ka sugarol may ka nang mangwinta ha. Ang ilang prinsipyo basta bahalag matabla basta di lang mapildi. No, mas maayo pag mutuo sa Dios kay kun di siya mutuo Dios unya naa di ay silutan magin siya. Pero kita nga nagtuo Dios kung wa may silot. Wa mawa. Pero kung naa gantihan ta. O sa to pa tabla daog ta pero siya tabla kung wa pero kung naa pildi siya. Mo na prinsipyo sa sugarol mo'y tanawa kay mo na nindot kay prinsipyo bahalag matabla basta di lang pildi. Pero basta kita daog ta. kita may mong matabla ta niya kay wa panglitag wa matabla wa may silot. Pero kung makuan naa pildi siya gyud. Okay ra nang matabla kay sa amakan. Mo na nga nindot kang prinsipyo sa usa ka sugarol.